Unsa man gyud pasabot nang moingon ta nga gihimo ang tawo sama sa hulagway sa Dios? Maayong adlaw kaninyong tanan, mga kaigsunan. Ang tao, gibuhat, gilalang sa hulagway, dagway ug larawan sa Dios. Kini mong kamatuoran, dili bag-o alang kanato. Dugay na kitang nakadungog ni ini. Unsa ba ang kinauyukan sa kamatuoran nga kita gibuhat sa dagway sa Dios? Usa ka hari, nga mao si Hari David, nangutana siya sa iyang pamalandong diya sa libro sa mga Salmo, Kapitulo 8. Mingon siya, sa paghangad ko sa kalangitan, nakita ko ang buhat sa imo mga kamot, ang buwan ug ang kabituunan. Ug nakapangutana ako sa akong kagalingon, unsa bang tao nga nagmahal ka man ganiya? Tao lamang siya apan gipangga mo siya. Gibuhat mo ang tao ug busla magjutay sa mga anghel. Pagkanindot nga pamalandong, unsa ba gid ay ang tao? Diha sa kasulatan sa libro sa Henesis, gipakita diha nga ang tao gikan sa lapok o gibulhutan siya, gihuypan sa ginhawa sa Dios. Ang lapok na himong tao nga may kinabuhi, aduna siya espiritu. Ang kinabuhi sa tao, espirituhanon o immortal, dili matapos. Kini nga hiyas, sumala sa giingon ni San Pablo sa iyang sulat sa taga-Kolosas, si Jesucristo mao ang imahen o larawan sa Dios nga dili makita. Sa ingon nga pagkaagi kita, gihimo usab sa dagway o larawan sa Dios. Niining atong pagkahulagway sa Dios nga espirituhanon, yatagan kita niya og sangkap sa labutan, kabubuton ug kagawasan. Unsa man kining sa labutan, kang kita masayod sa hanay sa gibuhat sa Dios, masayod sa kamatuoran. Unsa man sad kining kabubuton nga mangita kita unsay maayo, ug unsa man sad kining kagawasan, mao kini ang magdala sa tao sa pagkabut sa kamatuoran ug sa kaayuhan nga iyang gusto nga makabot. Kagawasan, usa sa pinakadako nga gasa sa Dios sa tao. Dili kita sama sa makina, sama sa robot nga gikontrol og program. Gawason kita nga motubag, mo responde sa tanan nga atong mabati gikan sa Dios. Tungod niini ang tao sa pagbuhat sa Dios kaniya makadungog sa tingog sa Dios. Siya adunay kahimtang nga diin siya mahimo nga makigistorya, magpuyo ug ang iyang gipangita gihatag ng daan sa tao. Apan nahibaw kita sa sunod nga bahin sa atong kasaysayan, ang yawa abot ug mitintal sa tao, ug ang tao miguba nining dagway, nining hulagway kasamahan sa Dios diha kaniya. Ang samputanan mao nga ang tao karon nabahin sa sulod sa iyang kaugalingon. Usa ka bahin kaniya nangita og maayo. Usa ka bahin kaniya gustong masayod sa kamatuoran. Apan ang iyahang kinabuhi karon mas dako ang puruhan nga siya makasala. Mao ni ang sulti ni San Pablo diha sa iyang sulat sa taga Roma Kapitulo 7, 14 ngadto sa 25. Di nagingon siya, nasayod ako nga sa sulod kanako balaod sa Dios maayo. Apan adunay laing balaod nga nagalihok sa sulod kanako. Kasadihang ako buot magbuhat og maayo. Ang dautan nga dili nako gustong buhaton mo'y akong mabuhat. O yan ang ibalik-balik. Mao kana ang problema sa sud sa tao. Ug naingon siya, unsa ba, kinsa ba ang makatabang kanako? Mao kini ang maayong balita. Ang maayong balita kipadala sa Amahan si Kristo, siya ang napasiguli kanato ngadto sa Dios. Ang iyang kamatayon ug pagkabanhaw mao ang atong paglaom. Ang mudawat ni Kristo makabaton sa kinabuhing dayon. Mahimong anak sa Dios. Juan Kapitulo 1, versikulo 12. Ug siya aduna nay katakos nga magpuyo diya sa grasya. Makaabot niya ang iyang gipangita nga maong kabulahanan sa langit nga walay katapusan. Doon na kita ihimplon ini. Nag-una ka nato ang tanang mga santos. Sila sama ka nato gawa si Santa Maria na duhig sa pagpakasala. Apan sila karon nakaambit na sa himaya sa langit. Sa katapusan,
timan-an nato kini. Walay santos nga walay kagahapon. Ug walay mga makasasala nga walay kaugmaon. Ug kini ang atong paglaom. Mahiabalik kita sa orihinal nga disenyo sa Dios nga mao ang pagkadagway ug larawan kasamahan sa Dios. Salamat sa Diyos, dalaygo ng Diyos. Amen.